Adunay bagong gallery sa Museo Sugbo o gibuksan kinini atong Martes, Mayo 18. Ang bagong gallery, nagpasundayag sa mga lain-laing nahisulat mahitungod sa pamaagi sa pagdumala sa Sugbo sa panahon sa Katsila. Gitawag ang bagong gallery nga Banwa Exhibit o dinha gipahimutang sa National Archives of the Philippines sulod sa Museo Sugbo. Ang exhibit gisugdanan ni adtong tuig 2014. Apan adunay bag-ong mga archival records nga gipuno isip ilang kontribusyon sa pagsaulog sa quincentennial commemoration sa nasod. We are very happy to celebrate the National Heritage Month and the International Museums Day with a new exhibit. Actually, this exhibit, the National Archives exhibit, was originally put up in Museo Sugbo in October 2014 after it was first housed at the USC Museum. And thanks to the effort of Dr. Jojo Bersales and Director Manalo, who saw Museo Sugbo as a rightful place to transfer the said exhibit, being a Spanish period structure. Adunay tulo ka bahin ang exhibit. Una mao ang pagpakita sa mga infrastruktura sa kinatsilang pagdumala. Lakip niini ang pagmapa sa isla sa Sugbo ug kasilingan ng isla. Gipakita usab kung giunsa pagtukod o pagpahimutang sa mga kabalayan sa lungsod base sa estado sa komunidad. Napurma ang mga lungsod diin kasagaran niini, kwadrado ang disenyo, sama sa grid system sa lungsod sa Bantayan. Samtang kining diorama sa lungsod sa Argao, nagpakita sa pagpahimutang sa mga edipisyo o kabalayan base sa ilang estado sa komunidad o panginabuhi. Kaniadto, mga adunahan ang nagpuyo duol sa poblasyon o sentro sa lungsod. Kasagaran nila nga panginabuhi mao ang negosyo o pagpamaligya. Samtang kadtong mga dili adunahan, anaan nagpuyo sa dagat o bukid. Diin anaa duol ang ilang tinubdan sa pagkaon nga mao ang pag-uma o pangisda. Ang mga disenyo sa mga simbahan, nahigot gayud sa klase sa katilingban diin siya nahimutang. Kung mas dako ang lungsod, mas dako usab ang iyang simbahan. Ang ikatulong bahin mao ang epekto sa kalambuang kolonyal ngadto sa tinuhuan sa mga katawhan. Ang Banwa Exhibit mao'y labing una nga exhibit nga na-set up sa NAP sukad nagsugod ang pandemic. Ug matud ni NAP Director Victorino Manalo, ilang nakita ang nindot nga kalidad sa museum sa Sugbo. Hinungdan nga giuna gayud nila ang pagpahimutang sa bag-ong exhibit dinhi. This is proof that despite the difficulties of the pandemic, we can still gather with, of course, minimum health protocols, and still enjoy and understand our past. I think it's very brave that Cebu, really courageous of Cebu to come up with a museum in a former jail. And I think you are really, in a way, leading the rest of the country in the quality of museums that you have. You know, you are one of the leaders of the country. From what we can see in the things in this exhibit, we saw that our ancestors or your ancestors met the challenges of a colonial occupying power, of an occupying colonial power, and came up with a new life for themselves. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.